Sa mutuo kamo og sa dili, adunay epidemya nga mas kuyaw pa kaysa COVID-19. Dili nato kini madunggan sa mga uluhan sa balita, sa dyaryo o TV, apan ang bunga niini makita sa matag adlaw diha sa mga sinakit nga kasing-kasing, mga nahugno nga mga plano kun damgo sa kinabuhi ug mga nabungkag nga mga kinabuhi. Unsa man kini nga epidemya? Adunay dako nga epidemya sa kalibutan karon nga mas kuyaw o mas delikado pa kaysa coronavirus. Kini mao ang epidemya sa pagkawalay-amahan sa mga pamilya sa Amerika, sa Pilipinas o sa uban pang mga nasod sa kalibutan. Ngano man nga nagakahitabo kini? Ang tradisyonal nga pamilya nga mao ang panimalay nga adunay amahan o ginahan paspas nga nagakawala sa karon. Sa Amerika pangananglitan, usa lamang sa kada 3 ka mga bata ang moabot sa edad nga 18 nga anaa pa ang ilang amahan o inahan sa panimalay. Tungod sa kadaghan sa diborsyo nga nagakahitabo sa US karon, ang pagsaka sa gidaghanon sa mga single parent, pipila lamang sa mga kabataan ang mudako nga anaa ang amahan o ginahan sa panimalay. Kasagaran ang amahan ang mubiya sa balay ug ang inahan na lamang ang mahibilin nga maoy magpadako sa mga bata. Ang amahan karon ginatan-aw nga mahimong kapulihan o ginaisip usab sila nga parte sa problema. Kung mangutana ka karon kung kinahanglan ba sa mga bata ang usa ka amahan, kadaghanan motubag nga dili o dili kinahanglan. Miresulta kini sa mga makaguba o makadaot nga mga problema sa katilingban. Sumala kang David Blankenhorn, usa ka istoryador o manunulat sa libro nga may uluhan Fatherless America, Confronting Our Most Urgent Social Problem. Ang pagkawalay-amahan mao ang pinakadelikado nga dagan sa henerasyon nato karon. Mao kini ang pinakauna nga hinungdan sa pag-ubos sa kahimtang sa mga batan-on karon. Hinungdan usab kini sa daghan pang mga problema sa katilingban sama sa mga pagmabdos nga sayo, sexual nga pag-abuso o pag-abuso sa mga babae. Sa tanan niini mga problema sa katilingban, sama sa sayo nga pagmabdos, krimen, pag-abuso sa mga babae, pagkapakyas sa eskwelahan o kawaladon. Walay problema sa atong henerasyon nga mas delikado o makadaot kaysa problema sa pagkawalay-amahan. Makapaluya kini sa pamilya, makadaot sa mga bata, makapasamot pa sa mga problema nga anaa sa katilingban karon o makapalisod sa pagkabot sa kalipay sa matag usa. Og sabtang daghan karon ang naghunahuna nga dili na kinahanglan ang mga amahan sa panimalay, daghan nga mga pagtuon ang nagapakita nga sayop kini nga pagtuo. Pananglitan sa pagtuon ni Marilyn York, usa ka abogado sa mga kaso sa diborsyo nga dunay 20 anyos nga kasinatian sa iyang trabaho. Ingon siya, lahi ang pamaagi sa mga amahan sa pagpatubo o pag-atiman sa ilang mga anak kaysa mga inahan o babae. Dili katingala nga dako kaayo ang impluwensya nila sa pag-uswag sa ilang mga anak. Samtang iyang ginaandam ang iyang mga kliyente alang sa pag-atubang sa korte, ginhatagan niya sila ni ini nga mga pangutana. Una, kinsa ang paborito nga dentista sa inyong mga anak? O unsa ang pangalan sa ilang principal o teacher sa eskwelahan? O unsa ang ilang mga grado sa card? Kabalo ba mo siyam sa kada napulo ka mga amahan dili makatubag ni ini nga mga pangutana? Buot may pasabot nga wala sila'y hugot nga paghigugma o pag-atiman sa ilang mga anak tungod kay wala nila mahibal-i ang tubag ni ini nga mga pangutana? Dili sa ta maghukom. Tungod kay sa lain usab nga mga pangutana sama sa kung ang inyong anak mahimong usa ka superhero, unsa man ang gahom nga gusto niya makabot, o
Unsa nga mga ungo ang ginakahadlukan sa inyong mga anak? Unsa kataas sa pagdula sa swing ang gusto sa inyong anak nga babae? O unsa ang makapasubo o makapapildi sa inyong mga anak nga lalaki? Kadaghanan sa mga inahan maglisod sa pagtubag niining ang mga pangutana. Ano pa'y usa ka pagtuon? Sumala kang Kyle Pruitt, usa ka psychiatrist sa mga bata sa Yale University. Ingon siya, pag-abot sa bata sa edad nga 8 ka semana, mahibal-an na nila ang kalahian sa pag-atiman sa inahan o sa amahan. Sa pagduol pa lang gani sa inahan mo, kalma na ang mga bata o mo relax ang pagpitik sa ilang kasing-kasing o sa ilang pagginhawa. Mukalma ang ilang abaga o mupahiyom sila sa ilang mga mata o magaingon, "Hay, nanas nanay." Apan sa pagduol sa amahan, mupaspas ang pitik sa ilang kasing-kasing o pagginhawa. Mubalik sa pagkaaktibo ang lawas o musiga ang ilang mga mata. Murag nagaingon sila nga, "Naanas tatay, laag na pud mi." Kini nagapakita nga ang pagkamadulaon sa amahan o ang pagkahilig niini sa adventure makatabang sa mga bata sa pagkat-on, sa pagsalig sa kaugalingon o sa pagtuon sa pagbalanse sa ilang lawas o paggamit sa ilang kamot o mga mata. O daghan pang mga pagtuon ang nagapakita nga kung walay amahan sa panimalay, ang mga bata mahimong mahadlukon o dili aktibo. Ang hugot nga relasyon sa amahan ug sa anak nagaresulta sa usa ka positibo nga kinabuhi sa bata sa pag-abot niini sa edad nga 25. Kining tanan nga mga siyensya nagatudlo sa usa lamang ka konklusyon. Ang duha ka ginikanan, aktibo nga amahan ug aktibo nga inahan, gikinahanglan gayud sa pagpatubo og balanse og hamtong nga mga anak. Ang mga bata adunay natural nga pagkinahanglan sa koneksyon ngadto sa ilang amahan ug dili lang sa ilang inahan. Aduna sila lalom nga pagpangandoy sa ilang mga amahan. Sa pagkamatuod, sumala sa Child and Family Research Partnership sa University of Texas dito sa Austin, ang presensya sa amahan diha sa pagpanganak makatabang sa paghimugso og usa ka mahimsog nga bata o usab sa inahan niini. Makahatag kini og proteksyon sa bata batok sa mga komplikasyon sa pagpanganak o mga sakit o trauma sa mga bag-ong natawo. Ang Dios usab nasayod sa importansya sa pagpreserba sa pamilya. May tungod sa katapusang mga adlaw nga mao ang atong panahon karon, ang Dios nagsulti nga si Propeta Elias iyang ipadala aron pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata o ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali unya, ako muanhi og samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka panghimaraot. Makita ka na sa Malakias 4 versikulo 6. Kinahanglan nga ang mga kasing-kasing sa mga han mubalik una ngadto sa mga bata, usap pa ang kasing-kasing sa mga bata mubalik ngadto sa ilang mga amahan. Kining pagbalik sa kasing-kasing magsugod diha sa mga amahan pinaagi sa ilang pagsunod sa mga pananglitan kung ehemplo nga gipakita sa Dios sa iyang paghigugma sa iyang mga anak. Unya, musunod ang mga anak pinaagi sa pagpakita og paghigugma, pagrespeto o pagtuman sa sugo sa ilang mga ginikanan. Gipamatud-an sa siyensya nga dili mahimo nga mapulihan nato ang orihinal nga disenyo sa Dios bahin sa paghigugma sa usa ka amahan o sa usa ka inahan. Kauban ang ubang pang miyembro sa pamilya sa pag-alima o pag-atiman sa mga bata o pagtudlo kanila ngadto sa mga paagi nga Diosnong. Sumala kang Dr. Ross Park, usa ka propesor sa psikolohiya o manunulat sa libro nga may ulahan Fatherhood, magkalahi gayud ang amahan o inahan apan ang ilang magkalahi nga estilo sa pag-atiman sa mga bata magasangkap o magahingpit sa usa-usa alang sa ikaayo sa mga bata.
Apan makasubo hunahon-naon nga dili tanan ni dako nga kompleto ang ilang ginikanan. Busa, ginadayeg nako ang mga single parents nga naningkamot sa tanan nilang mahimo o nagapadayon sa pagpaningkamot nga mapatubo nila ang ilang mga anak sa sakto nga paagi bisan sa taliwala sa dili maayo nga kondisyon sa ilang pamilya. Kung ikaw ni dako nga walay amahan, o ikaw nag-atiman sa usa ka bata nga walay amahan, o kung ikaw usa ka amahan nga nahibulag sa imong anak, hinumdumi nga wala ka nag-inusara. Ang Dios mao ang atong labaw nga amahan, ang maura nga perpekto nga amahan, o buot niya nga mahimong amahan nimo. Sa mga sulat sa Salmo 68 versikulo 5, atong mabasa kining maanindot o makahupay nga bersikulo sa Biblia. Nagingon, amahan sa mga ilo o maghuhukom sa mga balong babae, mao ang Dios nga ana sa iyang balaang puloy-anan. Sa bagong tugon, ato usab makita ang usa ka saad alang sa tanang mga nahigugma sa Dios o nagasalikway sa mga sayop mga paagi sa kalibutan. Ingon siya, og ako mahimong amahan ninyo, og kamo mahimong anak nako, lalaki ug babaye. Nagaingon ang Ginoo ang makagagahom sa 2 Korinto 6:18. Makita ka na. Sa pagtapos, tuguti ako nga maghatag og usa ka istorya bahin sa mga gagmayng bata sa ilang eskwelahan nga gisugo sa ilang teacher sa pagdrawing sa usa ka litrato sa Dios. Ang mga bata nagbuhat og klase-klase nga ilustrasyon sama sa rainbow o balangaw o mga kamot nga dagko. Apan usa sa ila nagdrawing og usa ka tawo nga nagsulob og kurbata og mingon sa ang teacher, wala ko mahibalo sa itsura sa Dios, mao nga ako na lang gidrawing ang akong papa. Si Austin L. Sorensen nagsulat, mahimong dili makita sa bata ang pagkaamahan sa Dios hangtod makita niya ang kinaiyahan sa Dios diha sa iyang amahan. Karon ang ika-3 nga Domingo sa bulan sa Hunyo, mao ang kasaulugan sa Father's Day. Kung ikaw adunay maayo nga amahan, ipahibalo kaniya kung unsa nimo siya kay gugma. Ipaibot kaniya ang imong pagpasalamat o pagrespeto. Apan kung imong amahan dili kaayo maayo, iampo siya o pangayo sa Dios ang imong langitnong amahan og kusog og kaisog nga mapasaylo nimo siya. Samtang nagapalandong kita sa importansya sa mga amahan karon, hinumdumi ang libo ka mga kabataan nga walay amahan sa Amerika nga gipatay sa milabay nga tuig, o ang 3,000 ka mga kabataan nga walay amahan nga namatay gikan sa paggamit sa drugs sa milabay nga tuig, o ang 3,000 o 200 nga mga kabataan nga walay amahan nga nagpakamatay sa milabay nga tuig, o ang 14,000 nga mga kabataan nga walay amahan nga napreso sa milabay nga tuig. Sigurado ako nga doon na pa'y dugang niini sa mga nasod o sa nasod kung asa ka nagpuyo karon. Atong buhaton ang tanan nato nga mahimo, ilalom sa atong gahom nga tabangan ang nahibilin nga 19.7 million ka mga kabataan nga walay amahan sa Amerika ug ang 1.8 million ka mga kabataan nga gibiyaan o gipasagdan dinhi sa Pilipinas. Ug wala ta kabalo na pay daghan sa lain nga parte sa kalibutan. Sa katapusan, kung ikaw usa ka amahan o mahimong amahan sa umalabot nga panahon, ayaw sunda ang agi sa kalibutan karon. Paningkamuti nga maglakaw ikaw diya sa pagkaputli, bisan pa man sa wala pa ka naminyo. Magmaunungon o magmatinuuron ka sa imong asawa. Paningkamuti nga mahimo kang tinuod nga lalaki o sa kalalaki nga may dungog. Sunda ang mga balaod sa Dios ug ang iyang tinuod nga mga pamaagi aron mahimo kang nga lalaki nga kahimutan kaniya. Ang imong mga anak mapanalanginan. Kini si Roel Campos, hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.